No? Let's pray. Lord God, we just thank you, Lord, for this day. Lord, we thank you, Lord God, for another opportunity, Lord God, magong adlaw, Lord God, na maka-worship mi kanimo, Ginoo. Father, I pray, Lord God, that as we would worship you today, Lord, that your presence would just fill this place. Lord, that we would be refreshed, renewed, Lord God, and Lord, that there would be just a fullness of joy. Salamat, Ginoo, sa imong kamaayo, sa imong kinabuhi. In the mighty name of Jesus Christ, we pray. Amen! Good morning, PC Go! Good morning sa mga tao nga naatiri o sa mga umaabot pa. Welcome to PC Go! And sa mga nagsimba na mga kaisuunan via live stream, you are also welcome. Igsuon giawhag ta mo kung nagtan-aw mo via live stream. Ari na mo dire. You are welcome. Come and join us as we worship our God. And let's praise Him, for He is good. La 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 la, ang tuno sa pagdaig. Oh la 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 la, kalipay di matandi. Oh la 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 la, ang tuno sa pagdaig. Oh la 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 la, kalipay di matandi. Ikson, mo ni ang lyrics. La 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 la, ablihin yung baba, Ikson. Yes, Lord. La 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 la, kalipay di matandi. Oh la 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 la, ang tuno sa pagdaig. Oh la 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 la, kalipay di matandi. Kini ang awit sa akong kalan. Nagmadaugon ako, nagmadaugon ako, nagmadaugon ako sa dugo mong naulat sa cross. Nagmadaugon ako, nagmadaugon ako, nagmadaugon ako sa dugo mong naulat sa cross. Ang kaayuhan na patunay, ang kagawasan na sinatian, kalipay nga nag-awas tungod sa dugo mo naulat sa cross. Oh la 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 la, ang puno sa pagdaig. Oh la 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 la, kalipay di matandi. Oh la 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 la, ang puno sa pagdaig. Oh la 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 la, kalipay di matandi. Oh la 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 la, ang puno sa pagdaig. Oh la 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 la, kalipay di matandi. Kini ang awit sa akong kalan. Yes, Jesus, salamat Ginoo kay kami gawas nun nga mo simba, mo saya ug mo kanta para nimo, Lord. We thank you. Gawason ko nga mo simba sa ngalan mo, Heso Kristo. Gawason ko nga mo simba sa ngalan mo, Heso Kristo. Sa kada kaya o kawalan, sa alipay man o kasal.
mulokso ko, kaya ko malipayon. Kawas nun, musinggit ko, kaya ko madaugon. Singgit sa kagawasan, ug singgit sa kadaugan. Kawasan ko, nga musimba sa ngalan mo, Heso Kristo. Kawasan ko, nga musimba sa ngalan mo, Heso Kristo. Sa kanagaya o kawalanon, sa kalipay man o kasakit, walay pagluban ang akong pagsinggit. Kawas doon, mulokso ko, kaya ko malipayon. Kawas doon, musinggit ko, kaya ko madaugon. Singgit sa kagawasan, ug singgit sa kadaugan. Kawas doon, mulokso ko, kaya ko malipayon. Kawas doon, musinggit ko, kaya ko madaugon. Singgit sa kagawasan, ug singgit sa kadaugan. Gawas to na tamaigsoon, let's celebrate this! Gawas doon, mulokso ko, kaya ko malipayon. Gawas doon, musinggit ko, kaya ko madaugon. Singgit sa kagawasan, ug singgit sa kadaugan. Gawas doon, mulokso ko, kaya ko madaugon. Gawas doon, musinggit ko, kaya ko madaugon. Singgit sa kagawasan, ug singgit sa kadaugan. Singgit sa kagawasan, ug singgit sa kadaugan. Daigon ka, O Diyos, aming gamhanan, daigon ka. Daigon ka, O Diyos, nakagagahong, daigon ka. Daigon ka, O Diyos, nakagagahong, daigon ka. Daigon ka, O Diyos, aming gamhanan, daigon ka. Huwag makalabang sa kaayong mo, pagkahanap
attitude of worship this morning. Let's soak ourselves in the presence of God sa iyang presensya karong hagiyon nga gihatag sa ato ang buhing Dios nga kita makaawit, kita makasayaw, kita makaalagad kaniya, putting our hands up high, praising Him for all the things that He has done in our lives. So let's continue to just soak in His presence and enjoy this opportunity na kita maka-praise and worship sa itong buhing Diyos karong buntaga. I encourage each and every one of you, if naamoy ginaagian karon, all of you are heavily laden, everyday challenges that we face in life. I just want to remind you that our Heavenly Father, our mighty God, naaragyod kanunay sa ato ang likod, sa ato ang tubangan, sa ato ang sides. He's always there, waiting for us to come to Him, to run to Him. And I encourage each and every one of you, kung naamoy ginadala nga kabugaton, ato na ialay sa atong buhing Dios, kay ato ang Dios maminaw sa unsa man ato ang pag-ampo diha kaniya. So let's enjoy this opportunity to praise and worship our God. Enthroned in the Father's love, destined to die, poured out for all mankind. God's only Son, perfect and spotless one. He never sinned, but suffered as if He did. All authority, every victory is yours. All authority, every victory
stand, O Lord. Let this be our stand, God. We will overcome by the blood of the Lamb and the word of our testimony. Everyone overcome. We will overcome by the blood of the Lamb and the word of our testimony. Everyone overcome. We will overcome by the blood of the Lamb and the word of our testimony. Of the Lamb and the word of our testimony, everyone
your presence, heaven and earth become one. Glory to you, Here in God. your presence, all things are new. Here in your presence, everything bows before you. Come, just your voices, just sing that. God, here in your presence, we are undone. Here in your presence, heaven and earth become one. Here in your presence, all things are new. Here in your presence, everything bows before you. Oh, we You wonderful, beautiful, glorious, matchless in every way, wonderful. You're beautiful, you're glorious, you're matchless in every way, wonderful. You're beautiful, you're glorious, matchless in every way, wonderful. You're beautiful, you're glorious, matchless in every way, wonderful. You're beautiful, you're glorious, matchless in every way, wonderful. Beautiful, glorious, matchless in every way, wonderful. Beautiful, glorious, matchless in every way, wonderful. Beautiful, glorious, matchless in every way, matchless in every way, like you, Ang Ginoo sa gabi nga sa gibudhian gikuha niya ang pan ug niya gipikas-pikas niya kini ug miingon mao kini ang lawas gumikan sa Ginoo
sa paghandom kanako. Amahan mong langiton kami naghawid sa pan, nagsimbolo sa imong lawas, nga nagkalisod-lisod ana sa krus, dili tungod kay ikaw nakasa, apan tungod kami makasasala. Ug paagi sa imong labod, na akay gibuhat sa among panglawas. Ikaw nagsulti nga sa imong labod giayo namin nimo Ginoo. So kinsa man ang naay balatian karon taknaa nga nagbati hangtod karon Ginoong Dios, ang imong saad mahitabo sa ilang panglawas ug ilang babatunan ang lawas kahimsog. Tungod kay paagi sa imong kamatayon sa krus, dili lamang ikaw naghatag og kaluwasan, apan nihatag ug kagsaad sa himsog nga panglawas. Ug karon takna amahan namo sa langit, nagpasalamat kami sa pan nga nagsimbolo sa lawas sa among manluluwas. Dawata ang among pagpasalamat. Atong kanon ng pan. Paghuman sa pan, gikuha niya ang kopa, nagsimbolo sa dugo ni Kristo. Amahan namo sa langit, nagpasalamat kami nga ang dugo ni Kristo nibayad sa among tanang kasalanan. Inahanglanon nga kami magtubo aron ang rason sa imong kamatayon maghatag og mabungahon, nakahimayaan diha kanimo. Sa imong pagpasaylo, ihatagan mi nimo bagong kausaban, bagong kinabuhi, ug kami makalakang pinaagi sa imong mga panahon. Salamat sa dugo nga gihatag, ibayad alang kanamo. Atong himnon ng kopa. Ug atong pasalamatan ng Dios sa atong kaugalingong pamaba. Salayon ka Ginoong Hesus, ikaw lamang ang rason nganong kami makamarong, nganong kami napasaylo, nganong kami Ginoong Dios makaaw at humayon sa iyong taliwala. Magkakupot, Inugasa sa imo ang pulong mo minasaylo, Lord, nagahatag ka na mong pagmahal mo na Lord God, Ibayon sa iyong pagtulungan ng pulong. Dalay mo mga na Diyos, promises sumayaw sa ka. iyo, Lord God. Ibayaw ka na rin Lord God, ang nagpapagtungkol ka ni mo, Lord God. At ang galing ko ng Diyos sa Hallelujah. You deserve to be praised. You deserve to be glorified. For you are our testimony that we need to know, Lord. All the things that we have done, all the things that we're going through, Lord God. We have overcome because of you, Lord. Who we are before, oh Lord God. Our sinful nature, our anxiety, our past, Lord God, everything has been in the past, Lord God. For you have overcome it all, oh Lord. You are the Lord of Lords and the Lord. Come on, church. Amen, amen. Yes, amen. Amen, amen. Praise God. Salamat sa Ginoo, adto na kita'y saad, adto na kita'y kasiguraduhan na we are overcomers. Amen. We are more than conquerors tungod kay si Jesus Christ. Iyan ang na-overcome ang tanan. O kita magpadawugon sa ngalan ni Jesus. Padayon kita kaampo sa atong nasod. Ampo na to ang mga maayo nga mga proyekto sa atong former President Duterte nga kini magpadayon. Ang mga build nga projects magpadayon. Unya ang utang sa Pilipinas mabayaran. Karon na may balita no nga na-open ang well, ang unsa diha, ang tourism abri na ampo na to nga ang
atong nasod nga naagyo siya income in Jesus name. Mabayaran nato ang mga utang sa ngalan ni Jesus. Unya mag-build og mga infrastructures, mga bridges and things like that. Ug padayon po ninyo ampo nga makaadto ta sa Israel. Pilgrims to Israel. Kundi na tao ang atong maluluwas nga si Ginoong Jesus. Kunya imong personal needs. Okay? Sige, padayon na taas ang atong mga tingog diha sa Ginoo sa pagampo. Ginoong Diyos, idol kami kanimo, Lord. Bituo kami nga ikaw ang Diyos, nga kadungog sa among mga pagampo, Ginoo. Ingon ka, unahon ka namo, ug ang tanan namong panginahanglanan imong tagbaw, tagbuon ug tagbaw. Lord, iuna ka namo sa among kinabuhi sa pagdayeg, pagsimba, paglagad, Lord, anaa kami kanimo karon o God. Aba, padayon mi kaampo, Lord, sa Israel. Padayon namo kini panalanginan sa ngalan ni Jesus. Ikaw magapanalangin, Lord God, sa mga farmlands sa Israel. Ikaw magahatag ng wisdom sa mga leaders, ideas, Father. Ikaw magahatag ng victory sa Israel, God. Paglabi na ang imong kaluwasan, makasabtan sa mga Israelita. Ang ilang ilang mga kasing-kasing, apri alang kanimo, Lord, o ang ilang mga kasalamutan. Ang ilang mga kasing-kasing, ikaw dawaton na ilang personal nga manluluwas. Father, I pray, gamiton nimo ang mga kasimbahanan nga nangalagad niya kanimo, Lord God, sa Israel. Sa pag-asangyaw, sa maayong balita, O Diyos. O Lord, ang mga katauhan, makakita nga ikaw tinuod nga Ginoo sa Jesus nga nagtao diha sa Jerusalem. Tinuod kayo, Lord. We bless Israel and we speak blessings. Ako sa namo, Lord, nga atagan minimo kayon nga makabisita every year sa Israel. Ang kada usa ka namo atagan nimo nga milidad. O Lord, ang among gugman sa Israel magapadayon o pag-increase tungod sa among kinipakita o masabtan ng imong tulong as we visit Israel, O Father. Lord, padayon sa namo ang among nason. Salamat sa mga maing butang ay mong gibuhat sa among nason. Salamat sa peaceful transition. Lord, aduna kay plano, aduna kay ikaw na sign sa tanan, ug ikaw nagabutang sa among bagong presidente karon diha si President Bongbong Marcos, so Father, ikaw nagabutang kaniya diha sa mga lugar sa mga posisyon. I pray nga imong katuyuan mahitabo sa iyang kinabuhi, ang kaluwasan, ug Lord, ang gugma bahin sa Pilipinas manaa sa iyang kasing-kasing. Ang gisundan nga mga proyekto, Lord God, sa administrasyon ni President Duterte. Father, na kini magapadayon ang build projects sa God. Lord, ang mga naaprihan nga mga natural resources sa Pilipinas, magamit kini, Lord God, ug mahimo kani mag-generate og income sa our nation, Lord. That you bless our nation, you bless the Philippines, O God. Ang tanang utang mabayran sa ngalan ni Jesus. You give us the ability, Lord God, tangtangon din sa pagkakutang as a nation, O Father. Lord, salamat kaayo, Ginoo. Ang provision, Lord, ang resources, dili mabutang sa sayop ng mga kamot, kundi ibutang nimo sa mga kamot, Lord God, nga adunay pagmahal, adunay pag-build sa among nation, Lord. Amo sang gidala sa pagkampo ang among mga panginahanglanon. Salamat, Lord, all our needs are met in your presence. Salamat sa imong presensya. Salamat sa imong palang espiritu nga adunay nga nag-uban ka namo. Ang imong espiritu mao ang wisdom, Lord, imong gasa gikan kanimo, Lord. Lord God, kami maginabuhi uyon din sa imong kabubuton. Adunay masinubtanon nga mga kasing-kasing ang mga taga-Praise Cathedral. Abre ang una-una o kasing-kasing diya kanimo, Lord, mainiton nga magasimba, magainiton nga magadaig, o magainiton, Lord, nga mga ganig magsilbi diya kanimo, Ginoong Diyos. Nalamat kayo, Lord God. Ikaw kapanlihok na ining among taliwala, ang imong balang espiritu ana sa among taliwala. O Lord, ang imong kapubuton karong buntaga mo mahitabo ang among mga kasing-kasing noble ground, ang imong pulong, Lord God, kamanan o kana matusok, matanong sa among mga kasing
kasing-kasing sa imong presensya. Ang tanan na mong gikinahanglan. Ikaw ang mga tagpo, mga tagpaw, Lord God. Lord, inita ang among mga kasing-kasing na kami makanunay nga mainiton diha kanimo Ginoo. Ikaw ang magahatag og kainit sa among kasing-kasing, Lord God. Ang mga nag-backslide, i-awaken sila, Ginoo. Buhawa sila, Ginoo. Lord, katong nangalagad kanuan kung awa na nangalagad. Lord, I pray, pukawa sila sa ngalan ni Jesus. Mubalik sila sa ilang unang ugma, Ginoo. Lord, salamat tayo bisan ka katong imo nang ipanalanginan. Na Lord, na wala nagpakabala diha kanimo, Lord. Mubalik sila sa imong kamaayo, Ginoong Diyos. Dili sa imong panalangin, kundi diha kanimo nga ilang Ginoong Diyos magmahal, mga lagad, musimba, o diha kanimo, Ginoong Diyos. Abba, we thank you, Lord. We just bless you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Pagpaka na to ang Ginoong Diyos. Hallelujah. Amen. Inanari mo tapad. I love you. Love you, I love you, I love you with the love of the Lord. Amen? Amen. Padayon ta mga maigsuon, ang atong mga masinubtanon, mga buutan, o mga matinumanon nga mga lagad sa Ginoo, ana gyud ta sa atubangan. Ana gyud ta sa atubangan, pauna gyud ta. Ayaw gyud ta sa likod, kay muratang mo backslide ana. Amen? Amen. Mabot yung panahon, dili na ta mag-announce ana, kay masinubtanon man ta. Potuman man ta sa Ginoo, di na ta kinahanglang sultian. O ang taga-Praise Cathedral mo sulti og, ignay mong tapad, di na kaangay sultian. Iguwang na ka. Responsable ka. Amen? Amen. Okay? Naagyo tayo atong kaugalingon nga pagsunod diha sa Ginoo, o kaugalingon nga pagtuman, o kaugalingon nga pag-cooperate, especially sa balay sa Ginoo. Dili na ta angay agdahon kay mga responsable naman ta o mga mature ta nga mga alagad sa Ginoo. Sa 1 Kings chapter 3, sa verse 3, nagsulti diri, Solomon showed his love for the Lord by walking according to the statutes. Okay, makita nato no? Nga si Solomon nga ipangutana siya sa Ginoo unsay imong pangayoon. Pero before siya gipangutana sa Ginoo unsay gibuhat ni Solomon. Naghalad siya daghan kaayo nga mga sacrifices. Okay? Daghan kaayo nga mga sacrifices or mga animal offerings nga gihatag si Solomon. In fact, in second account sa dedication sa templo, nagsulti nga nagigyud maihap. Ihunong sila sa pag-ihap, pila ka buok mga animals ang gikatay para sa pag-dedicate sa tempo. And because of that, nagsulti diri no, especially sa 1 Kings chapter 8 verse 5, mao na ang dedication na sa temple. Ngan diri, and King Solomon and the entire assembly of Israel that had gathered about him were before the ark, sacrificing so many sheep and cattle that they could not be recorded or counted. Grabe. Di gyud maihap. Dili na gani lagi record ni hunong na sila gihap. Kay ngano man, everybody say daghan kayo. Unsa mga kaigsunan? Daghan kaayo silang gihatag. You know, ang atong Ginoo, ang iyang character generous kaayo siya. Ang atong Ginoo, when you do something good or something generous sa iya mga lagad kaniya nga kanang committed ka, faithful ka sa imong pangalagad sa Ginoo, magdala ka sa iya kapulog imong mga halad, kung mutuman ka sa iyang mga pulong, di gyud na magkawang mga kaigsuunan. Iya gyud ang suklian. Hello? Maghatag ka sa imong oras sa pangalagad sa Ginoo, maghatag kag oras sa imong D-group, maghatag kag oras para mag-follow up, maghatag ka og higayon imong talento para sa Ginoo. Dili gyud na niya baliwalaon. Iya gyud na suklian. Kunya kung musukli siya, sobra-sobra pa. Amen?
generous kayo. In fact, dili nga kinahanglan ang atong mga halad. Sa verses 10 to 11, yun diri, when the priests withdrew from the holy place, the cloud filled the temple of the Lord, and the priests could not perform their service because of the cloud. For the glory of the Lord filled His temple. Mao ni ang usa ka account nga nagaingon, grabe ang presensya sa Ginoo. Grabe ang cloud of glory that came upon them. Ngano man, tungod kay nag-offer silag mga sacrifices no nga sobra din na mahap. Ginisuklian sa Ginoo. Yun siya pagsukli sa Ginoo. He came down like never before. Ang iyang presensya. Grabe ang presensya sa Ginoo gyud. That the priests could not perform their duties. Ang Ginoo na'y naglihok. How many of you want the glory of God to fill this place? Amen. If we want the glory of God to fill this place, atong buhaton ang sama kanila nga gihapat nga example, nga atong i-honor ang atong Ginoong Diyos, that we are going to be generous to Him, not because of what we can get, but primarily tungod sa gugma. Tungod sa unsa? Gugma. Ingon diri dako ang gugma ni Solomon sa Ginoong Diyos. Mao sa payang paghatag, grabe, ako makaingon ko no, grabe usa ko to karancho. Ang gi-offer as sacrifice ni ambot pila ka rancho to siya. Basta daghan kayo, kini di na gyud maihap. Pila ka rancho ang gi-offer ni Haring Solomon. Unya, the generous heart of God, iya kini gisuklian with His presence that filled the temple. Ang presensya sa Ginoo, maoy naghawas ni Joseph sa kalisod. Hello? Kung imong tan-awon ang Genesis 39, dito siya sa presuhan, nagsulti dito, the Lord was with Joseph. Mao nga ni, hawas na sad siya sa kalisod. Ang presensya sa Ginoo mo'y maghawas sa imong kinabuhi. Hawas sa kalisod, hawas sa kapobrehon. Amen? Pero kini makita nato nga si Solomon, grabe iyang pag-offer og sacrifices sa Ginoo. Gisuklian siya sa Ginoo. Unsay gisukli sa Ginoo? Ang iyang presensya. Presence like never before. Muna ko gingon, an offering that cannot be counted. Gisukli as Ginoo sa presensya nga di gyud ma-contain. Di gyud ma-contain. Ano man, ang mga pari nga nag-offer og sacrifices, naghalad as Ginoo, they could not perform their duty. Ngano man, baga kaayo ang cloud of glory. I pray, I declare, there is a praise cathedral. Baga ang presensya sa Ginoo. Baga ang glory ni Lord sa praise cathedral. In Jesus' name. Amen. Tungod kay ang mga tao mahigugmaon sa Ginoo. O ang mga tao masinubtanon sa Ginoo. Magdala sa ikapulo, magdala sa ilang halad, generous kayo. And the glory of God will fill this place. Amen? Kung na ang presensya sa Ginoo sa atong taliwala, dili na kinahanglan ng pastor mulay hands ninyo. Dili na kinahanglan mag-ampo pa kaninyo. Nga naman, ang glory ni Lord, ang presensya ni Lord, may magtagbaw sa inyong panginahanglanon. At this time, ningon diri, grabe, baga kayo. And the priests could not perform their duty. I don't know, naunsa sila basin, nagnaan na sila sa salog, nagluhod, naghapa sa presensya sa Ginoo. Dili ko ba? Hello. Naay ni tingog. Naay ni tubag dito. The glory was just so great. Isa mo ko galingon, gusto ko anak, Lord. Gusto ko ingon anak mahitabo sa Praise Cathedral. Amen? The glory of the Lord. Paglakaw pa lang ninyo, na. Grabe, puno mo sa presensya. Pagsulod pa lang ninyo, bati ka ninyong presensya sa Ginoo. All of us are generous. Bible says, we bring the tithes into the storehouse of God.
We live under an open heaven. There is 100% open heaven in Praise Cathedral. The glory of the Lord is in this place. Amen? Amen. Atong kuhaon ang atong gidala. Ano sa may atong gidala? Ang atong ikapulog atong mga halad diha sa Ginoo, ato kaning ihalad diha kaniya ibutang sa iyang presensya o atong tumanon ug atong tuhuan ang iyang mga saad diha kanato. Ampo ta, Ginoo, salamat kaayo sa imong mga saad. Aduna kay gipadayag ug kana among gilauman nga sama sa imong gibuhat sa panahon ni Solomon, nga imong presensya, Lord, baga kaayo ang imong cloud, baga kayo ang imong glory, even the priests could not perform their duties, Lord. Amo kaning gidala ang imong ikapulog among mga halad, dawata kini, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Tindog ta mga kaigsuunan, ay butang diri sa atong offering box. Og by the way, nanatay bag-ong usa na lang ka-account ang atong gamiton nga pang-deposit. Okay? Palihog lang, take note. Good morning, church. Before I sing the song today, I just like to share a little. You know, most of the songs that are being sung in the world today has been changed. No, even in the Christian world, Christian music, we hear songs more about us rather than about who God is. And there's a rise now in just people who no longer worship God because of who He is. Now in Cruisers, we're actually still going through, we're about to finish our 30-day challenge. Now we don't listen to secular music. And one thing that it has reminded me, it's really different. When you sing about God, it has a different effect in who you are. It has an effect in how you move and how you react and how you interact with people. Now, most of the songs today are reminding us of who we are through God. But today, I want to share to you one of my favorite songs that was written siguro mga year 2000s. Dili ako ang nag-write. But this was one of my favorite songs growing up, and it's a very simple song. The message of this song is very simple. It's just, Lord, through every single thing of my life, through the ups, through the downs, through the highs and the lows, I will love you. So I hope and pray that as I sing this song to you, that you would be able to sing along, but that this would be a prayer as well for from you to God. When I think of all you are in my life and in my heart, no words can say
so real. And though there is no way I can repay you, I'll give you whatever you want. I'll live a life that says you give me every song with my every breath. I'll make your mercy known with every song on earth or all alone. I will love you. I will love you. Angels see his face to face. If I could, I'd take their place and pour out my heart to you. But what they don't understand is to know your grace firsthand, how it feels to love like I do. You bring me to my knees with your kindness. Lord, there's nothing that I can hold back. I live a life that says you give me every song and every breath. I'll make your mercy known with every song on earth or all alone. I will love you. I will love you. Oh. Angels see you face to face. If I could, I'd take their place and pour out my heart to you. But what they don't understand is to know your grace firsthand, how it feels to love like I do. You bring me to my knees with your kindness. Lord, there's nothing that I can hold back. Come on, just sing with me. I live a life that says you give me every song with my every breath. I'll make your mercy known. Every song on earth or all alone. I will love you. I will love you. I live a life that says, come on, you give me every song with my every breath. I'll make your mercy known with every song on earth or all alone. I will love you. Yes, I will love you. Amen. Thank you, Lord. Salamat sa Ginoo. Katagig pahiyom ang imong tapad, ina mayong buntag.
Salamat sa Dios, maayo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Wa siya'y kapakyasan. Amen. Karong buntag sa atong pagpadayon, pagtuon og tuki sa pulong sa Dios, nagpasalamat ta sa iyang padayon nga pagmatngon ka nato og paghatag ka nato og saktong panabot. Unya hinaot magdala ni og saktong pagtubo sa atong Kristohanong kinabuhi. Naata sa pagtuki bahin sa disiplina og sa niaging semana gitudloan kita ni pastorasyon ni bahin sa usa nga butang. Ang pinakahingpit nga butang. It's all a matter of prioritization. Ang imong kinsang unahon, unsay unahon, ug angay nga hatagan og bili sa imong panahon. So kung ang pulong sa Dios ang pangutanon, naa gyud siya'y mga pinasahi nga paghanay dili sama sa tao nga kung unsa lay bation, kung kinsa lay mas kusgan ang tingog, maoy imong paminawon. Pero kung imong sundon ang pulong sa Dios, kung gusto ta sa mga panalangin nga ibuhagay nga iyang gisaad, kinahanglanon ang atong pagtuman sa mga butang nga hingpit nga makapahimaya ug makapalipay sa Ginoo. Kay naaman diha ang Yahweh sa atong pagtagamtam sa iyang mga panaad. Dili man ni bada nga ato-ato lang o iyahanay rata. Kikinahanglan nga kita mismo makasinati sa kabubuton sa Ginoo aron nato mabuhat ang pinakahingpit pud alang sa Dios. Karong buntag atong tan-awon ang murag mo divert ta gamay, no? I was making a study and for whatever reason ako ning nabantayan sa akong pagtuon basta naagali murag wala ko'y kalinaw sa akong gitun-an, busag bauna niyang akong gibuhat, unya naay mga pamahitabo nga pinasahi. I could almost say that God is making a change as far as the material is concerned. So sama na sa nitabo karong sa manahuna, and I believe God has the intention of speaking to somebody this morning. Na ay tumong ang Ginoo nga storyaho ng usa ka tawo o pipila ka tawo bahin ani nga pung nga atong pagatun-an. Atong ablihan ng atong pulong sa Dios sa Genesis kapitulo 17, kapitulo 15 ngadto sa 17. Genesis 17:15. Genesis 17:15 ngadto na sa 17. Unya ang Dios miingon kang Abraham, ayaw nagtawga ang imong asawa nga Saray, kundili Sara na. Panalanginan ko siya ug gatagan ko ikaw og anak nga lalaki. Pinaagi kaniya, panalanginan ko ug himuon ko siyang inahan sa kanasuran ug may mahimong mga hari sa iyang mga kaliwat. Mihapa si Abraham sa yuta og mikatawa. Naghunahuna siya niini, makaliwat pabagud ang tao nga gatusan na ang panuigon. Manganak pa ba si Sara sa panuigon nga 90? Magamputa. Amahan, tudloi kami karon taknaa sa imong pagpadayan nga amo ning makatunan, makaplagan nga nagmatinud-anon kang mutudlo ug ami makabarog sama sa imong saad. Ikaw man ang naghanay ani sa pulong sa Dios alang kanamo, ikaw ra pud Ginoong Dios ang mupahimangno sa matag usang kasing-kasing nga ani adiri karon alang sa imong himaya. Gamita ko o Dios imong alagad alang sa imong pung sa ngalan ni Jesus ug tanan mosulti og amen. Atong nasabtan nga kung ang tao mahimong madaugon, malambuon, malampuson sa iyang pagkatao o ato na lang sugdan na sa iyang atong matawag nga naa na siya sa hamto nga pangidaron. Kung ang tao nga naa na sa hamto nga kaidaron, kung siya atong matawag nga pildero, walay kagkadaugan, ug usa ka tawo nga sama niyang edad, sama niyang eksperyensya, nagmadaugon o naay mga panghitabo nga anindot. Unsa may diferensya nilang duha? Ato nakatunan mauna ang gitawag nga kaalam, kahibalo ug panabot.
knowledge, wisdom, and understanding. Ang gap between success and failure, or failure and success, has got to do with knowledge, wisdom, and understanding. Kung wala kay kaalam, wala kay panabot, ug panawga sakto nga kahibalo, bisag unsang paningkamot, maglisod yung kag-abot sa tumoy-tumoy tungod kay kulang kas gikinahanglan aron makaabot sa dapit nga imong ganahan o gusto o plano sa Dios nga imong abton. Mao na nga nagtukita bahin sa kaalam, kahibalo o panabot nga angay natong tukion kada adlaw samtang buhi ta. Apan kung nakakaplag na kagitawag nga kaalam, kahibalo o atong gitawag nga panabot, pero wala kay disiplina, dili gihapon ka makaabot sa imong tumoy-tumoy. Kay bisan unsang kaalam, kahibalo o panabot, nga dili nimo i-aplikar. Or kung imo mang na-aplikar kas-a, wala nimo gihimo nga kinabuhi, wala nimo gihimo nga lifestyle. Imong makaplagan nga naag kay mga babag, dili gyud nimo makita. Nadyo kay problema saba kay diri sa akong stage, palihog lang. Tabangi ko. Atong makitaan nga dili gyud nimo makabot ang angay nga kabuton. Kay bisag naa kay kahibalo, pero wa kay disiplina, kulang gihapon ka sa gitawag natong proseso, kulang gihapon ka sa gitawag nato nga mga gikinahanglan aron ang kahibalo nga anaan nimo mahimo ni siyang realidad. Sugikan sa kaalam panabot og atong matawag nga kahibalo na ay disiplina nga angay nimong pagabuhaton aron ka kaabot ni ana. Kay kung wala kay disiplina sa imong nahibal-an, kawang ang imong nahibal-an nga mga unta dako na kini og matabang alang kanimo. Ang assumption sa Biblia mao nga kung ikaw mahibalo, kung ikaw na ay kaalam o nakasabot ka, imong buhaton. Kaya ang uban, kutubra sa pagtuki, pagtuon, pero walay aplikasyon. Wala sila'y paningkamot nga ang iyang nakatunan, iyang buhaton. Example, short kasigi sa imong budget. Yung imong nakahibawan, nga mas dako ka gasto kaysa imong income. Siyempre, kung dako ka gasto kaysa imong kita, short yun ka. Magkautang-utang yun ka. Karon, angay nimong usbon. Kay baw na ka, nga short ka, kay baw na ka, nga mas dako ka gasto, so angay kang muusab. Nahibaw ka, angay nimong usbon, kay baw ka, unsay angay nimong usbon, asa ka mo menu sa budget, o sa diha, o mubutang na og mga angay nga pagabuhaton, like mubutang ka og tigom o ipon, aron naa kay makuha og matigom magamit sa taliabot nga makasugod ka og patigayon. Pero wa kay gibuhat nga disiplina o pagbuhat sa imong nahibal-an nga bisan nahibaw na ka sa angay buhaton, di gihapon ka mausab. Puno gihapon ka o gitawag natong utang. Kay nga naman, wa may disiplina sa pagtuman sa angay nga pagabuhaton. Kadaghanan sa ato, maayong mga tao, kantigo man ta, kasabot man ta, pero walay disiplina sa pagtuman sa angay nga pagabuhaton. Kaya bauta, angay ta manutbras, pagmata, pero di man tanan manutbras. Kung naanalay mo reklamo, ba na lagi baho na rin patay nga ilaga. Di dito patay nga ilaga, ang yaday kasturya, wa na nutbras. Maayong bunta, kabantay na ka nga, medyo ang imong ilok, nusingasaw na. Kung wapay mo reklamo, di ka mo responde. Ug mo gamit og won't let you down. So ang disiplina, igsoon kay bauta, unahon ng Ginoo, pero di unahon. Kinahanglan ta magbasag po sa Dios, muampo sa Dios, pero dili buhaton, naan natay kahibalo. So what we're looking at is really a problem of discipline, disiplina. Kay bauta nga muhatag sa Ginoo, kay bauta nga mahimo ta nga mga alagad sa Dios, mutabang sa nang inahanglan.
Nya mabuhat man ginato pero wa ra gyud buhata. Discipline. Kay baw ka nga kinahanglan kang mutahod, kinahanglan kay baw ka nga usana sa pagis Ginoo nga mahatagan kag pabor nga matinahuron. Pero ambot lang di man gyud mutahod kay gipalabi ang pagbati. Gipalabi ang pagbati, gipalabi ang iyang gusto, bahala na kung sa inyong bation. So nagpabiling ka sa kauyamot sa imong kahimtang. Disiplina, igsuon. Usa ka suliran sa kadaghanan nga unta, dugay nang nilambo, dugay nang nausab, dugay nang gipanalanginan. Magpadayon ta na nga pagtuki o pagtuon, atong tanawon, the Lord willing, next week, kung di na po niya usbon, atong pagatukion ng espirituhanong disiplina. Pero karong adlaw, atong tukion ng usa sa pahinumdum sa Dios sa mga taong atong sulti nga niagi sa proseso ug murag hilom nga naghinay-hinay na ug hunahuna ug hunong. Wa ko kay bawon sa tumong sa Ginoo niini, pero mauni ang nagbalik-balik nga bersikulo nga akong dili mawala sa unahuna since last week. Webes ni siya nako nabasahan. And then I realized that this scripture has something to do for this Sunday. So atong tukion. Ingon sa bersikulo 15-17, akong basahon balik sa Genesis 17. Unya ang Dios mingon kang Abraham, ayaw nagtawag ang imong asawa nga Sarai, kundili Sara na. Panalanginan ko siya, tagan ko ikaw anak nga lalaki, pinaagi kaniya. Panalanginan ko siya, gimuong ko siyang inahan sa kanasuran ug may mahimong mga hari sa iyang kaliwat. Mihapa si Abraham sa yuta ug nikatawa siya sa pagunahuna. Wa sa nikatawa sa baba, sa iyang unahuna sa nikatawa. Maka liwat pabagod ang tao nga siyen na ang panuigon. Manganak pa ba si Sara sa panuigong 90? Akong ipahinumdum ang pung sa Ginoo nga naghagit kanato, walay imposible sa Ginoo. Sa imong mata, sa imong pananawon, sa imong panabot, lisod, imposible. Murag di gyud mahitabo si Abraham ang galing no. Kung tan-aw na iyang lawas, tan-aw na iyang asawa, murag bisag iro di nakaanak. Siya pa kaha nga tao. Ingon siya murag sa iyang hunahuna, makalingaw man ang Ginoo, anak pa ba taon ang gatusan og 90 anyos nga tao. Pero atong nakita, bisan pa ing ana, wala nibuhi si Abraham. Unsay gibuhat ni Abraham igsoon? Wa siya nibuhi sa Ginoo bisan pamanggani. Nga ubay-ubay nga panuigon ang nilabay, usa na hitabo ang saad sa Ginoo. Ingon sa Genesis 12:1, ang pulong sa Dios kung asa gisaad sa Ginoo kang Abraham ang kaliwat. Ingon siya sa bersikulo 1 ngadto sa 4, ang Ginoo mingon kang Abraham, biyae ang imong nasod ug ang imong parinti ug ang balay sa imong amahan ug lakaw ngadto sa usa ka nasod nga ipakita ko kanimo. Hatagan ko ikaw ug daghang kaliwat ug mahimo silang dakong nasod. Panalanginan ko ikaw ug himuon kong bantugan ang imong ngalan aron mahimo kang panalangin alang sa uban. Panalanginan ko kadtong magapanalangin kanimo, apan tungluhon ko kadtong magtunglo kanimo. Pinaagi kanimo, panalanginan ko ang tanan nga nasod sa kalibutan sa nagpanuigon ng 75 si Abraham, mibiya siya sa Haran, sumala sa gisugo kaniya sa Ginoo, ug mikuyog si Lot diha kaniya. Pila edad ni Abraham sa pagdawat niya sa saad? 75. Kanus-a nahimong tinuod ang saad sa Ginoo kang Abraham ug Sara? Pila ka tuig ang nilabay?
25. Between 75 years and 100 years, there is 25 years of waiting. 25 katuig nga paghulat-hulat. Sa panahon nga ikaw nga maghulat, dali raman mo tuyok, mubiya, muusab sa imong hunahuna ug moingon ka dili tinuod ang Ginoo sa iyang saad. Dali ra na isulti. Kay ngano wa man kay mahawirang karon lang gani no? Kadtong pagbulag ni Muera, gipatanan, gipakita ang mga litrato sa mga lalaki nga sa kasal nga naghilak. Kay katong iyang bana sa ilang kasal nihilak man. Karon nagdeklara nga nagbuwag sila. Daganang mga tao mingon. Sa Facebook noon, I don't know, dili yun ingon dagan kayo, pero naay nag-ingon nga, kana ganing si Jesus magaling ang center sa ilang relasyon, nagbulag man di ay gihapon. Dili tungod kay why proteksyon ng Ginoo, pero gihatagan magkagawasan ang tao nga mupili sa matag desisyon nga iyang pagabuhaton. Pero ang Dios may nagkontrolar sa mga epekto anang imong mga pagpili. So ingon sila, kung muhila kuno ka sa imong kasal, kung ikaw lalaki, magbuwag ra kuno mo. Ayaw na lang hilak. Hilak daan. Wa gyud nay tinuod, wa gyud nay ingon nga bisan manggali usa ka hibla sa buhok nga kamatuoran. Ang puntos mao nga 25 katuig kang maghuwat, angay pa ba kang muhuwat? Well, kung atong tanawon si Abraham, gitawag siyang amahan sa mga pagtuo tungod sa iyang paglahutay sa saad sa Ginoo. Sa panahon nga naghuwat ka sa saad sa Dios, dili ni ang panahon nga mo talikod ka. Dili ni ang panahon mo ingon nga di ka tinuod Ginoo. Na manggaliusan nag-ingon nga bisan manggani ang saad sa Dios, wa na hitabo mamatay na lamang ko, dili ko mubiya sa iyang gingharian. Usahay ang atong maturity o decision making to make right decision is dependent entirely on circumstances. Yang circumstansya igsuon dili man na maayo nga basihan. Ang maayong basihan kung mubuhat kag desisyon pulong sa Ginoo. So ang una sa tanan atong lantawon nga huwat bisan ang paghuwat dugay-dugay. Manay atong unang pangunahuna. Paghulat bisan ang imong paghuwat nahimo nagyung dugay-dugay. Pero sabta lang ni igsuon no, si Abraham nga atong basihan wala ni biya sa Dios. Kung ikaw mga awit sa Ginoo, musayaw kas Ginoo, mga lagad kas Ginoo, hinaot dili ka mo biya sa Dios sa pagpangalagad tungod kay naa kay gipangayo nga wa tubagas Ginoo, mura kag nagrebelde. Di manggaling ka muhata ka ni Ginoo, di na ko mga lagad sa Dios. Unsa man na racket, unsa na siya blackmail? Di man na mahitabo. Kung ang imo lang rason nganong di mahitabo ang saad tungod kay ang imong rason ngano kang wa nagpadayon sa Ginoo kay wa nimo nakuha imong gusto. Atong sabton pag-ayo mas nganong niabot og 25 ka panuigon kay si Abraham manggod ug si Sarah mahimo silang mga ginikanan sa kanasuran. Hangtod karon kita resulta sa pagtuo ni Abraham. Hangtod karon atong balikan pila naka libo katuig ang mga nilabay, bunga kita sa iyang pagtuo sa Ginoo. Bahala nag 25 kapanuigon ang iyang paghuwat. Kay kung muhatag ang saad sa Ginoo nimo, dili mo balik ang saad sa Dios nga way kapakyasan. Ug tanan mosultiog. Amen. Ato nang klaruhon.
Okay, balik ta. Daghang commercial karong adlaw. Atong tan-awon ang Hebreo 6, 11 ngadto sa 13. Hebreo 6, 11 ngadto sa 13. So una, ang atong gitun-an mao nga huwat lang bisan ang imong paghuhulat dugay-dugay. Hulat lang yun. Ayaw lang pag una-unas Ginoo. Wa pa man ka ni abot og 25 katuig ang imong paghuwat. Wala pa. Hallelujah. Ingon galing sa brand, makaliwat pa ba ang gatusan og edad? Di naman sa tao. Pero salamat kay dili tao ang misaad, ang Ginoo. Hebreos 6:11 ngadto sa 13. Dako ang among tinguha nga tagsa-tagsa kaninyo magpadayon sa inyong kadasig. Tungod sa katapusan aron matuman ang mga butang nga inyong gilauman. Aron matuman ang mga butang nga inyong gilauman. Akong balikon, aron matuman ang mga butang nga inyong gilauban. Akong balikon ang versikulo 11, dako ang among tinguha nga ang tagsa-tagsa kaninyo magpadayon sa inyong kadasig. Magpadayon sa unsa igsoon? So dili ta mohunong, dili ta mutuyok, dili ta mag-usab sa atong mga direksyon apan ang dasig sa Ginoo sa matag usa kanato, magpadayon kita sa atong kadasig hangtod sa katapusan aron matuman ang mga butang nga atong gilauman nga iyang gisaad. So mo give up pa tayo igsoon? Puslan man nga misalig na ta sa Dios, wa na ni biyaay. Versikulo 12. Dili kami buot nga magtinapulan kamo. Gusto kami nga mahisama kamo ni adtong nakadawat sa gisaad sa Dios. Pinaagi sa ilang pagtuo ug pailob. Pinaagi sa unsa igsoon? Pagtuo ug pailob sa pagsaad sa Dios kang Abraham, nanumpa siya sa pagtuman sa iyang gisaad. Kay wala na'y labaw pa kaniya, gigamit niya ang iyang kaugalingong ngalan sa iyang pagpanumpa. So gitudluan ta nga magpadayon ta sa atong pagtuo ug pagpailob. Pagtuo ko sa igsoon. Kung kaybaw ka nga di na kagipanalanginan sa Ginoo sa paanang pangalagara, ayaw na usba igsoon. Na kay gamay adjust tungod sa pagtuyok sa panahon, pero dili ka mobiya. Mayong buntag. Na kay adjustment, definitely. Kay ang panahon nag-usab, posibleng imong anak, ni abot, ni butho, posibleng imong patigayon, ni daghan, or naay nahitabo nga nawad-an ka o minahal sa kinabuhi. Whatever that may be used by the devil to disrupt your routine in serving the Lord, it should not make you stop in serving Him. Una nga ingon na Ginoo, paagi sa pagtuo o pagpailob. Paagi sa unsa igsoon? Ingna lang sa imong tapad, pagtuo o pagpailob, pahinumdumi. Huwat lang, bisan murag imposible na. Huwat lang, bisan nun sa igsoon. I remember the first time we applied for a visa sa US. Ako mismo nang apply, kuyog usa ka pastor. Kay naami imbitasyon nga mutambong og konferensya ngadto sa Amerika sa pagpamastor. Dala namo ang imbitasyon, ngadto mi sa US Embassy, gipakita ang imbitasyon, nagdala mi og mga whatever requirement that we think may be asked. Pagabot namo dito, naay gipangutana nga bersikulo nga kay bakos tubag pero ngano di gyud nako masulti ang word. Ingon siya nga kinsa man ang tao sa Lucas nga gipahimangno ani nga libro. Kay ba kung si Theophilus,
Pero nganong na mental block yun ko, anang panahon na, ug di yun na ako malitok. Yatagan kog mga 2 ka minuto sa paghuwat sa akong tubag. Paghuman nga nahurot ang 2 minutos, ingon sa nako, dili na ka mo balik. But pasabot, kung hatagan ko niya og US visa, di na ko umuli. Tungod kay wa ko katubag sa akong pangutana, sa iyang pangutana. Kung mo din ibasihan, siya, yes. Next, please. Gihatagan kog multiple exit. Murag unong kapultahan tong akong pilian asa ko mugawas. At first, it was hard. Duha mi ka pastor, gidinay ming parehas, nagtanawanay mi, di kabubuton sa Ginoo. Sugod ato, wa na ko ganahig Amerikano. Di ko ganahang mag-imbitar Kristohanon o pastor ng Amerikano. Kay sama ra mo nilang tanan, tanaw ninyo namo, inyo lang may gamiton niya. Pag kami, di na ninyo atimanon. And you know, that attitude permeates, nagpadayo na siya. Basta ma-negative galing imong pangitabo, malain na ka sa Ginoo, malain na ka sa tao, malain na ka, daghan na kang butang nga kalainan. Pero unsultis Ginoo, ipadayon ang imong kadasig ug ang imong pagtuo. Kuyugan sa pagpailog. Nganuman, di man ka mulambo kung iana imong kinaiya. So, ang pagbati, kadiyot naman na, mawala man na dahil, pagkaon na mong Jollibee ato, kay nanggawas na mi, wa mi success, kaon mi Jollibee. Pag magkaon Jollibee, buhi na mi, uli na ta. More among kalipay. Next time, ano po yung nag-imbitar? Sa Hawaii pod, kay attend laging seminar sa leadership, pinili lamang gudi sila. Ingon ko sa akong nauna, kundi ko ninyo hatagan, di ko mamugos. Giimbitahan ra ko. So, interview na po, daang kuyaw, daang kulba. Ipangutana, why are you going to Hawaii? Ingon to take leadership seminar. Ingon siya, where? Ingon in Maui. In Maui, you don't take a seminar there, you go there for a vacation. Akong kaya na magbuday ka. Nga, may ako imbitasyon. Ako kaya ka, that's my invitation. Tanaw siya, no, you're not coming back. So what? I'm not going to go there if you will not give me the visa. I'm not into it. I was invited. Lahi naman akong gibati. Kaya nabalik na butong karaan. Unya, gidala ko dito sa department nga anti-fraud. Kuyuban ko. Hala, ako kayo, anti-fraud department. Gidito ko niya gi-interview, nga dito man tos gawas nga linya. Isuod pag ko dito. Kuna, naunsa naman ni. Tungod lang aning imbitasyon, inyo kong tanawon nga fraudulent, naglain ang ginoo bati. Basta nangutana ka, okay, who invited you? Akong gitubag. Why are you going there? Akong gitubag. Pero tubag na bitaw nga, wa ko'y pakialam kung dawaton ko di. Ana na ako attitude. Pag ingon siya nga, okay, we'll give you single entry. Ingon nga, bisan pagkatagang ko ni mo multiple entry, kas-aragyog ko. Gara-gara. Bati lagi batasan. You know what I'm trying to share, ano ako nang i-share? Because I'd like you to see the attitude. Ang tao, basta masakitan, mugara. Mutanaw ka sa laing tao, nga negatibo nga mga tao. Bisag wa ko na nabuhat ni mo. Kung sa may ilang sa, ang nag-interview mo ni ato, di man parehong tao. Pero imong gibati, lahi na ba? And that is why, gisultian tas Ginoo, kinanglan padayon ang kadasig, kuyugan sa pagtuo o pagpailob. Ingna imong tapad, pagtuo o pagpailob. Ayaw ragyod og react diha. Mga naman di ko tagan. Puhi mo ko na rin ba? Na po yung nag-imbitar sa ako asawa. Kunaan na po ni. Interview na saan. Imdadama siya para sa training. Sponsored gihapon. Pagkabot dito, gidala na ako mga bata. Ko nga, basig mo sa bulusot ni, ako yung ta. Nahuman naman ko 1 month sa Amerika, after number of years, siguro mga pila ka years, mga 10 years siguro nilabay, sa amin siya nang apply.
Giingnan man namin, okay, the whole family can go. Pangutana si Chanel, why are you going to America? I want to see Disneyland. The whole family can go to America. Borday mo itubag. Naitiguang, among nakuyog, kung sa iyan tubag. Why are you going to America, grandfather? I want to see the land of the brave. Okay, you can go. Anar din mga tubag na. Ako, kumpleto po ko sa mga papeles, mga titulos, yuta, may sulti. Ipamatuod nga, uli yung ka. If our attitude doesn't change, kung ing-ana ginamot yun, di namin mo balik og pang-apply. Di gud mi kakita og Disneyland. Kutob rami dinhi sa Los Baños, Laguna. Pero tungod kay naay saad sa Ginoo, di ta mohunong. Maayong buntag. Gitawag man kang pamastor. Alisod pastor pamastor kay bisa manggalig Genesis 1:1 ang akong itubag, for God so loved the world gyapon. Aw, basta ganahan galing ka, mutubo gyud ka. Madugangan lagi na imong bersikulo. Ang puntos ni sa Biblia igsoon, mao nga dili nato usbon ang pananawon sa Ginoo bisan unsang panghitabo diri sa yuta. Ingon sa Lucas 1:37. 1:37 sa Lucas, kay alang sa Dios walay dili mahimo. Alang sa Dios walay unsa igsoon? Ingon sa Marcos 10:27. Marcos 10:27, nitan-aw si Jesus kanilag mingon, sa tao kini lisod ug dili mahimo. Apan dili lisod kini sa Ginoo kay ang tanan mabuhat sa Dios. Lucas 18:27. Lucas 18:27, Jesus replied, unsay imposible sa tao, posible sa Ginoo. Unsay imposible sa tao, unsa sa Dios? Posible. So ayaw ilimitar ang imong huna-huna tungod sa imong nangaging mga panghitabo. We understand that your experience plays a part in the way you think. But not with the Word of God. Ayaw gamita ang imong sayop nga mga panghitabo nga imo nang ibalandra sa pulong sa Ginoo nga di ka tinuod, Lord. Well, posibleng atong panahon na di pagyud kahamtong o dili pa kaanad, di pa kaandam, di pa kaangayan. Pero kung ikaw na ning kamot paagi sa pagtuo o pagpailob, muabot ang takna sa imong kinabuhi, nga ang imong gipangandoy, muabot kay ang sa Ginoo nga imposible, posible gyud na tanan. Naiusa, napakita ni Facebook testimony. Nagsugod siya sa pagkabata, mugamit og electric pan, unya mag-drive-drive, mura ko na siya piloto. Electric pan na gigamit, muliko ang electric pan, liko po siya niya. Karon yung next picture, nag-drive na gud siya tinuod nga eroplano. Sa imong tan-aw lisod, tinuod man nga lisod kaayo kung tan-aw lang sa atong abilidad. Pero dili man gyud ta basta tao nga musalig sa atong abilidad na atay Ginoong gisaligan. Ingon ang Isaiah 55:8-9. 55:8 ngadto sa 9. Kayang akong huna-huna dili sama sa imong huna-huna. Bisan ang imong mga pamaagi, dili akong mga pamaagi, ingon ng Dios. Ang gitas-on o gilagyo sa langit, nga mas labaw pa sa yuta, mausad ang akong mga pamaagi, labaw pa sa imong mga pamaagi. Kayang akong huna-huna, labaw kaysa sa imo. So nganong musabot man ta nga mupailob o magpadayon sa kadasig sa pagtuo? Tungod kay lahi ang pamaagis Ginoo, lahi pud ang ato. Ayaw huna-huna tungod kay wa gitubag sa Dios ang imong pag-ampo nga gitapos nas Ginoo ang iyang saad.
wala pa ka nakaabot sa gikinahanglan nga angay nimong abton nganong wa kakaabot anang dapita. Pero ang imong kinahanglang buhaton, kinahanglang kang magmatinud-anon. You need to be faithful kay ang Dios dili mubuhat sa butang nga dili makatabang nato. Tanang pagpamuhat sa Ginoo alang sa atong kalambuan. Ingon ang Isaiah 55:11, Isaiah 55:11, sumao ang akong pulong nga mugawa sa akong baba, dili kini mubalik nga way mabuhat o kawang, apan magbuhat kini sa akong tinguha ug tagbuon ang tumong nganong ako ning gipadala. So ang Isayas nisaad sa Ginoo, ang nisaad sa ato, ang panaad sa Dios, nga kung buhian sa Ginoo iyang saad, dili gyud na mobalik sa Dios nga kawang. Ngayon siya nga kung ang uwan moabot sa yuta ug magbasa sa mga tanom ug kayutaan, sama pud sa Ginoo kung iyang buhian ang iyang pong muhatag gyud kini og epekto kung asa ni niya gihatag. So atong makita unang paranawon, huwat samtang makahuwat og taas-taas nga paghulat. Kay kining panahon sa paghuwat, mauni ang atong panahon sa pagtubo. Mauni ang panahon sa atong pag-ila-ila pa sa atong kaugalingon ug pag-ila-ila sa atong Dios. The time of waiting may be a mean time, but it is the time that you can become better and not bitter. Amen? Now, ikaduha nga atong tanawon, tuhui ang Ginoo bisan imposible. Tuhui ang Ginoo nga bisan murag imposible. So mauna nga si Abraham mituo nga bisag gatusan na ang iyang pangidaron, mituo siya. Atong gibasa ang mga bersikulo, Marcos 10:27, Lucas 18:27, sa tao imposible pero dili kini imposible diha sa Ginoo. Si Isaias giklaro sa ato nga lahi ang pangmaagi sa Dios, lahi siya pangunahuna, lahi ra pud ang ato. So wala tay katungod nga murag moingon sa Ginoo, ambot nimo Lord nganong di ka katubag sa akong mga pag-ampo. O nganong musaad ka, nganong di nimo buhaton. Musaad galing ang Ginoo, di nang ingon nga dungog-dungog ra ka nang klaro gid nga nadungog nimo sa Ginoo ay ang gisaad. Usay magkuno murag ipugos nato ang kabubuton nato ngadto sa Ginoo. Unya kung atong ipugos sa Ginoo nya ang Ginoo di mo tubag, ato siyang balihon. Di man ka Tinuo Lord. Well, in the first place, wa nam na gihatag sa Ginoo nimo ang iyang saad. Ikaw lay gagama-gama, pero sa tumoy-tumoy atong i-blame ang Ginoo. Dili unta ing ana. Ug tanang nakasabot mosulti og. Now, ikatulo nga panguna-una ang atong sabton bahin aning pagdasig sa Ginoo kanato. Dawata ang planos Ginoo bisag sikwahi kini sa imuha. Dawata ang planos Ginoo bisag unsa igsuon when it is different from yours. Atong tanawon balik sa Genesis 17 verse 19, Genesis 17:19. God said, "No, but Sarah your wife shall bear you a son, and you shall call his name Isaac. I will establish my covenant with him with an everlasting covenant for his offspring after him." Now, ako lang ning klaro ning suno, atong dawaton ang planos Ginoo bisag sikwahi kini diha nimo o sa imong plano. Ang saad sa Dios mahimong inahan sa kanasuran si Sarah. Ingon ang sulti sa Dios ug naa ang saad sa way katapusan. This is an everlasting covenant with Sarah that she is going to be the mother of many nations. Kung ikaw nakatubag, nakadungog ana nga saad sama ni Sarah ug ni Abraham, isaaran man kas Ginoo nga mahimo kang amahan sa kanasuran ug si Sarah mahimong inahan sa kanasuran. Pero 10 years naman nilabay. Pila edad ni Abraham pagdawat aning saad? After 10 years, so pila na iyang edad? 85. Ingon si Saray, naamang ko'y maid servant, ako siyang ipadug nimo
Unya ang anak niya mahimo na akong anak kay ako man siyang ulipon, unya naa na gyud tay pamilya. So unsay gibuhat nila? Paagi ni Sarah nga ni agree si Abraham kanig yung mga babae, no? Salamat sa Dios, gihatag sila sa bana. Ningon ng babae, pa man tay anak na ako'y usa dire. Burusi. Kinsa man si Abraham mo dili? Ikaw. So naburos. Nanganak si Hagar at the age of 86 years old ni Abraham. After 1 year, kay ingon man si Sarah, after 10 years naman, mapamay gyapon na itabo, sige, na ako'y ulipon, burusi, unya, mahimo naming pamilya. Unsay mensahe na igsoon? Kung naa kay gipangayos Ginoo, unya gisaad na sa Dios, ayaw tabangi ang Ginoo. Ayaw unsa? Lord, ingon ka maminyo nako, wa pa mangyapo ko'y bana. Bisag kinsang unang mubuto anang pultahan na akong minyoon. Yang unang nigawas, iro. Bot pa sa bot, dili gyud angay buhaton. Sahay ba, ato bitang pangutok, tabangan na lang natong Ginoo kay murag kuwang bang siguro powers. Ang akong powers kaya ni. Kita na lang maning kamot. Igsoon, tanaw nimo, need pa ba ni Lord ang imong tabang? Now, dilibot pasabot nga, di na ka magtuon, di na ka maningkamot, di na ka magkugi, no, wala na ilabot. Padayon ta sa pagtuon, pagtuki, pagdiskubre sa mga planos Ginoo sa angay natong buhaton, kinahanglan ta magkugi, labaw pa sa atong nabuhat sa niaging mga panahon, magpabilin tang mainiton, apan, dili ta mubuhat og desisyon, nga tabangan ng Ginoo, kay wa sa nakahatag sa iyang saad. Naay siya'y plano. Kung imo ng pugson nga tabangan nimong Ginoo igsuon, mabuhat man na nimo, pero unsa may mahitabo, problema after problema after problema. Wrong plus wrong equals very wrong. Duha naman na. Ang sayop, dugangan og sayop, grabe, hingpit nga sayop. So dili nato buhaton ang dili maayo. Kung wa pagyud nitubag ang Ginoo, ayaw pugsa. Naaman siya'y plano, misalig man ka. Muna ingon ang Ginoo, ipadayon ang pagdasig, kuyugan sa pagtuo ug pailob. Dili pwedeng mag-una-una tas Ginoo atong pugsunan saad sa Dios. Ug tanan nga nakasabot ani musultig amen. Ngano man day pastor, kung atong pugson tabangan natong Ginoo, wa may mawala. Say way mawala. Atong tanawon ang nahitabo. Genesis 21:8 Gs. Genesis 21:8 Gs. Ug ang bata ni dako ug giwin na siya, and on that day Isaac was also weaned. Abraham held a great feast. But Sarah saw that the son whom Hagar the Egyptian had born to Abraham was mocking. And she said to Abraham, "Get rid of that slave woman and her son, for that woman's son will never share in the inheritance with my son Isaac." Genesis 4:23, 25, Galatians 4:23 to 25. Galatians 4:23 to 25. His son by the slave woman was born according to the flesh, but his son by the free woman was born as a result of divine promise. These things are being taken figuratively. The woman represents two covenants. One covenant is from Mount Sinai, bears children who are to be slaves. This is Hagar. Now Hagar stands for Mount Sinai in Arabia and corresponds to the present city of Jerusalem because she is in slavery with her children. So kung atong pugson ang panghitabo, tabangan natong Ginoo, sa imong tanaw, okay ra. Pero igsuon sabta, wala na sa planos Ginoo para nimo. Pero kay imong gipugos, magkaingon-ingon ang imong ugma. Hangtod karon igsuon, si Ishmael, ni anak ni Hagar, o si Isaac, anak ni Sarah. Hangtod karon nagpanag-away.
Mauna ang Ishmaelites, mga Palestino, Ehiptohanon, nga mga katawhan nagagikan kang Ismael, sige na lang gipaningkamutan nga lupigon ang Israel, nga mao ang kaliwat ni Isaac. Kay gisaan man, tungod aning duha, magsigi na ni silang lantugi. Ug di mahuman ang panaglantugi, tungod kay wa man unta ni sa plano, gipugos man sa tao, ang consequences, ang epekto, mas labihang gubot. Ingon sila sa Binisaya, gubot pas lukot. May pakano ang guso kay imong mabuwag-buwag, pero ang lukot di na gyud. Kan-o na lang nimon ditso. Ing na imong tapat ayaw pugsa. Sa atong tanaw no, okay naman di ay kung pugson tabangan nato ang Ginoo. Pero moabot ang realidad, pag-abot sa mga panghitabo sa taliabot nga panahon, magkaingon-ingon ang imong kinabuhi. In fact, unsay nahitabo ingon sa Genesis 16:4-5. He slept with Hagar and she conceived. When she knew she was pregnant, she began to despise her mistress. Then Sarai said to Abraham, "You are responsible for the wrong I am suffering. I put my slave in your arms and now she knows she is pregnant. She despises me." Ingon si Sarah, "Wa man ni atag Ginoo og bata, ihatag nako nimo si Hagar." Burusi. Ingon sa okay. Naburo si Hagar, nanganak. Ingon si Hagar, "Ikaw ang rason ngano nga akong kinabuhi gubot." Ingon si Abraham, "Unsa man day ako nabuhat? Kay buro si Hagar manganak na gani karon niya na pong BI. Ingon sa Abraham, mao ba? Ikaw lay bala unsa imong gusto sa bata o sa mag-ina." Akong baso agi lubog si Abraham. Ingon Sarah, buro siya, gigupot ko sa imong anak ni Hagar ug ni Hagar. Naani mo sa imong buhaton. Mayong puntag. Mga lalaki, maminaw tas Ginoo. Amen? Among real men ron ba, nagigiming hisgot ni Eva og ni Adan. Mubalik magitong istorya nga si Eva naghatag sa mansanas o sa bayabas ngadto kang Adan. Nya pag-abot na sa pangutana sa Ginoo, "Asa mo?" Sa Genesis chapter 3. Naami diri, tagaw mi kay naulaw mi. Ngano naulaw man mo? Nangutana ang Ginoo, "Unsa man day nahitabo?" Adan, kay siya may laki, siya may manubag sa Ginoo. Kining imong babaeng gihatag, mao'y nagpakaon ako atong mansanas o bayabas. Ngono ba, "Oy, ako di ay, itintal mo ko anong yawa." Pagabot sa yawa, nikanta na lang siya, "Ako ang nasisisi, palaging ako'y may kasalanan." Isuon ba, ang mo ang first nga cover up na hitabo sa Bible, no? Unang pagpamakak, unang paghatag sa sayop. So kung naatay makatunan niya na igsuon, no? Kung mupugusta sa atong gusto, di nato dawaton ang saktong planos Ginoo, magkaingon-ingon na ang atong mas taas nga ugma. May nang maminaw na lang tas Ginoo para malinawon pa atong pangisip. Unnecessary troubles begin to become a dangerous problem for everybody. Sa atong paghuwat sa Ginoo, usahay dali mo na ang atong tabangan ng Dios. Pero kung wa gyud gihatag ang Ginoo, pangayo sa Dios ang iyang plano, di man kaniya ibilin sa taliwa. He hears our prayers and He responds to our queries. Maminaw man ang Ginoo ug mutubag siya sa atong mga pangutana kung naatay ipangutana. Pero dili nato usbon ang planos Ginoo. Atong dawaton ang iyang plano. Bisad sikwahi pa kini sa atong kaugalingong kabubuton. Ug tanan nga naghuwat sa Dios musulti og
Igsoon magpabilintang mainiton sa Ginoo. Amen. Ingna imong tapad, why biyay? Pangalagad man ni sa Dios, dili man ni ingon nga ministry sa Ginoo man ni tanan. Di man ni pwedeng moingon na lang ka, di na ako ganahan. Ngano makaingon man kaanan di nakaganahan niya sa imong trabaho, di ka kasultian na. Ay sa trabaho masweldo man nya diri wa man, wa pa kay bawo nga Ginoo ni hatag ka ng imong trabaho. Unya karon ang Ginoo ni hatag trabaho, imo na lang sayon-sayonon kay, suon atong klarohon atong pangutok sa ngalan ni Jesus. And everyone said, manindog tayo suon sa atong pag-ampo. Atong pakpakan ng Dios sa iyang pong, amahan namong langiton. Salamat kay among pong, dili mo balik kanimong maway kapuslanan. Amahan namong langiton, miduol kami karon taknaa kanimo nga nagsalig nga ikaw ang mupakita sa imong kabubuton, mupadayag, mudasig. Sa mga kaigsuunan nga naapay gipangandoy sa imo, ikaw rapoy mo tubag niini Ginoo. Ang among pag-ampo nga dili sila mo salikway sa imong pung, dili sila mo gibap. Apan dasigon nimo sila sa mga daghang pamaagi nga ilang makita nga wa gyud ka ni biya, kay di man gyud ka mo biya. Apan Lord, ang among pag-ampo nga imong dasigon sila sa ilang kasing-kasing nga dili sila mag-usab-usab paagi sa pagpangalagad ug himuong tiaw ang pagpangalagad sa Ginoo. Apan Lord, that they will be consistent and they will find themselves growing up in you. Mubasa sila sa pulong sa Ginoo, makakaton sila sa imong kabubuton, padayon silang madasig tungod sa imong pung. Kay giduol ni namo Ginoo nagsalig diha kanimo sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mo sultiog, kasapa atong pakpakan ng Dios. Salamat sa imong Ginoong Jesus. We give you praise, we give you in Jesus' name. And everyone said, makalingkod na ang tanan. Salamat sa Ginoo. Amen. Okay. Praise God. Padayon kita tuo sa atong Ginoong Diyos. Amen. Okay, karong Wednesday, karong Hunyo 8 o 22, mao ka na ang atong Cutting Edge Fellowship. Kaduha sa usa ka semana. June 1 man tong last week. So, 5 ka Wednesdays. So, atong gihimo siya nga June 8 o 22. So, palihog lang, ibutan sa inyong kalendaryo, karon ka ng June 8, which is Wednesday. Patindog ta mga kaigsuunan. Padayon ta og attend sa atong mga D-groups, og atong training o meeting sa First Gen, padayon karong after lunch. Unya karong alauna training para sa atong D-group. Ako kamong giawhag nga magpagamit ta diha sa Ginoo. Allow yourself to be trained. Ari kamo balik kamo karong alauna sa hapon para sa atong training. Okay? Atong itaas ang atong mga kamot. Ginoo, aduna kay mga saad sa imong mga katawhan og sila magapadayon diha kanimo Ginoo. Magapadayon sa pagtuo, magapadayon sa pag-persevere, o karon si manaha, imong ipadayag ang imong pagkatinuod sa imong mga saad. Imo silang panalanginan sa ilang paggawas, sa ilang pagsulod, sa tanan nga kuptan nila sa ilang kamot, imo kining panalanginan. Salamat Lord nga magmalampuson ang imong mga katawhan. Salamat sa pabor, salamat sa mga abre nga pultahan. Salamat Lord, ang balang Espiritu magagiya kanila Ginoong Diyos. O ang kada usa imong gamiton nga mahimong mensahero, o salamat gamiton sa dimo ang tagsa-tagsa sa paggama og mga tinun-an ni Jesucristo. Father, thank you Lord. I just bless and I release your people into your grace and into your love. In Jesus' name we pray. O ang tanan mingonog, Amen. Your success starts on, and every believer is a disciple, maker. Go and make disciples. God bless you. Kung naman nga gusto ipaampo, doon lang muna mo, so we will pray for you.